lang hilin eh. Maadong buntag, dyan na po ko sa panimudyo. Ang panimudyo nga panag sa malilian. Salamat Ginoo, salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi nga. Nakaulit na po ko dalis ang payag. Payag ng panagsarama. Tandaan, kaya kanilaging manikay-sikay ta para sa atong kaugmaan sa atong mga pamilya. Bitaw joke. Good morning, tanan. Mayong buntag, tibok kalibutan. Karon lagi kay basaan ko doon isang pajag. Daghang ko kadug kuputon. Labi na karon umaabot ang pista sa among lungsod. Sa among San Joaquin o Santa Ana. Sa among lungsod. Kapistahan sa among lungsod sa Alicia. Da naman lagi ko'y order. Munang manikay-sikay. Parang makamamiso. Bitaw atos ako sa gawas kay aghang gawas sa kanang rakas aghang mga tanom mura man yang uli na din kanang sa mga tanom ja karon daghan pang bunga kapadas mangipo sa ko kapadas kay murag tad na ko kapadas kay maikag dugo ng kapadas atos tagblaran tag 50 kilo samantala nilis amo nagkalata na among nangka nga tagak na alata na di po ko man sa gawas nga ko katahoran yung tanan. Good morning, especially Ma'am Yuning Ayop. Morning, Ma'am. Hindi po kasang payag. Ma'am Pilit sa Taghap. Good morning. Ma'am Cherry Ulrich. Good morning, diha. Bilma Makabalo. Good morning. Kamusta panahon dari? Kulimlim gihapon. Nagya po yung kaming kulong bagyo. Birna Mendoza, good morning diha ma'am. Tanan, good morning. Labi na Cebu, shout out sa Cebu. Noel Dominguez. Sa mga solid pants, tanan, good morning. Kay bawa na mo. Kisa itong mga solid, perming tiglili. Katong tigpanaway nga, ningan nga sila kung lakaw-lakaw. Bahala mo. Basta ako din na po ko sang bay. Isang payag. Kina may naitig subaybay nga para di nating subaybay murag panagtarsunan matimingan sunod nga maka-open sa Facebook nga asa ko katulong mo nang may lakawan kuno ko way bagbuot agwa kasabot bagbuot good morning diha ibaw ko nga tigdili ka di naman kamo comment sa media pero mo PM ka nga ingnan ko rin yung pagpudyo nagpudyo na ko nada ko sa pajag bitaw at tas gawas po sa ko og kapayas ako kang mo sa koron sa di pa ko mo sa ko kapayas agnang ka nagkalata wa maato ha tanang lang ka tagak ganito nang giandam dia kay mapagkatang kung taklan siya mga kapadas na nagbungit na ron kay mga ahoy ang kapadas na lajog na hinog na sa papaya hala ang cellphone sa na kapit na igog cellphone sa to kuhit duha ni kabuok lam tao pa ba ni Isang 40 ang kilo. Yung nga bulinaw lamay sa pinilaw o torta. Tag 140 ang kilo. Bulinaw dia, bulinaw.
Diatay bulinaw, ga sinaw-sinaw sa kalabas, tasinto kwa ang kilo. Pure nga bulinaw, lami sa kinilaw o turta, tag 140 ang kilo. Bulinaw dia, bulinaw. Diatay bulinaw, ga sinaw-sinaw sa kalabas, tag 140 Nakabukang ang nakuha. kilo. Pure nga bulinaw. Ay, salamat sa isang kakakluhan ng kanon karon. Muni pa mainit. Hala, kabagin. Sa kapayas, duha ka buok. Ito gusto ko din kapajas. Tagdaran, tag-sinta man yung kilo. Hala! Mainit ron. Tulo din ang nakuha. Diyan na. Kapayas. Precious. FB. Ito yung alikos bay. Nagyod niya. Sabi nagpamahaw na ni. 5 minutes later. Napos na na dia. Nang harvest si jang okra kay maglapo mi okra kuno. Saw-saw ginam tabak ako. Dia. Ha? Classmate lagi mi. Paborito ra ba ning iya? Okra. Asa mo muna ka mo? Kisang ka tere? Nanay la daroy. Labong mahal para baglugin no. Mother Earth. Nagdakit si Jag. Ako, katlan ko na ni. Nada. Katlan ka hait mo ning kuan. Papa nay. Oh. Tikso sa tanay. Ito ang gamay pa man na. Napa ni na? Gamay puno na na. Ini? Suntungod. Sa may hatagal ka niya, pa ni pamaligja. Yung di naman mato. Iprin na, iprin kagawad. Iprin kagawad, lagi kaya kunin din pangadji. Munig kaya kung asawa kayo. Pangadji ang nasin. Ihatod po mo na eh. Ihatod po mo. Ihatod mo ko, kapay libo. Papa nasa? Sabi sa ali. Ali, kaya sige hubak. Hatod. Yari, may hatod to ila. Iprin pa po eh. Sinsaya kang gawa, may makahaksahan kay. Huwag ako nang liga-liga po. Nanay, way, bak magtatay. Edad na eh. Matay. Ito kadawat sa kuan. Hapit. Naghanig kuha yan. Chut. Tadi ko nagsara na. Kajag. Doon yung sinang tatay. Sinahan.
Patuhod. Bakbot. Ang lagyan ng kuwan pa ng sara uli yun. Bakbot ba mo? Kanang kanalata na wa maapo. Amato, ang nangka. Tanawan ninyo nangka. Galing pa ko. Galing kayo ang po ko. Rip. Di natin mahin mo ang sindi. Awan ninyo nangka. Ang kita. Sagdan ra. Wa himadza. Nabilin. Nalamang kalagas. Dahil saka putos. Hamaling itaga ng upaw. Upay nun mahinog. Siguro na may humot. Kala sigurong gamay na humot. Di pa isa na laman. Nindugnas na. Pero na po yung gaghang bating-bati na. Huwag naman yung nangkadan eh. Ang sabi na. Ang mga tanamin tao na. Ngad sa wa mato ang ngangka ang baho na. Maho na madaling kuan, mahong iat sa katubangan kada agi nangalata. Ha? Tuapod. Way nagkuan. Tungod sa kadaghan nga baho ra, wa maato, mahong iat na hinuning nga atubangan karon pisinang tatay ni mahong tain na. Pasatay mo gawas di ay. Sabit pa na gidang buwan. Gidang kabado. Ano po nilang po nasin karon kay grabing laboy nga na gid. Kay muos lang ulit ko. Saan yung gunagunahan. Wala mo sinihang kuan. Ini yung papel basta makauli ko. Bye. Paglagoy nga na. Tapos lipod. Tabang. Kata muda daan ni. Ay, ini. Puya ng baksa ni natad. Maluoy pa niyang pagkakay tao. Yung mo ni, ako na pa yung magashan. Rapi nagashan. Hindi maginaron mo uwan. Hindo ni nga.